Ordinansa nga mag-require sa mga nagpaabang og balay, apartments ug kwarto nga moparehistro sa ilang mga tenants giaprobahan sa konseho sa usa ka barangay sa Mandaue City. Lakip sa katuyuan niini ang seguridad sa lugar. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Bisan kun gamay ang land area sa ilang lugar, ubay-ubay ang mga apartments ug mga boarding houses sa barangay sentro. Tungod sa strategic nga location, haduol sa mga establishmento ug mga trabahoan, maong daghang tagalagyo ang mipili nga moistar sa barangay. Sa miaging buwan lang, ang barangay council mipapasar og ordinansa nga mag-require sa mga nagpaabang ug mga nag-operate sa mga properties nga i-register ang ilang mga tenants, boarders ug bed spacers. Katuyuan niini alang sa security purposes ug pag-establishar og database sa barangay. There was a time nga naay nag-abang one of our puroks, wa jud sila kibaw, not unless nga nadakpan. Kung dito siya day kawatan. You could just imagine nga na ba? That's one reason, security. Sa sesyon sa miaging adlaw sa konseho sa Dakbayan sa Mandaue, lakip sa natuki ang barangay ordinance sa sentro. Giuyunan sa Committee on Laws ang ordinansa nga makatabang sa pag-monitor. Wala may conflicting existing national laws. In fact, DILG is also encouraging us to really register those transient residents in our barangay and staying more or less a minimum of six months. Gibutyag ni Manatad, kinsa mao say ABC President, pipila ka mga barangay na sab sa syudad ang misagup sa maong lakang sa pagparehistro. Sa pagsuroy namo sa barangay sentro, pipila sa among nahinabi na kasabot ra hinuon sa katuyuan sa ordinansa. Sama nining residente ug nagduma sa usa ka compound kundi daghan ang nag-abang. Mahibawan og unsay nag-abang, wala magabang kanang mga bag-o raport kay kami dugay-dugay namin. Ang kuan na ang tag-iya sa balay. Siya jud mo duol sa purok leaders, nanamtay purok leaders nga mao ni naamit tanan gani mahimo every 6 months or ug kadali ra i-report yun nila as soon as na iniabang niya na may uban mubura short term. Sa ordinansa sa sentro, dunay multa sa mga dili imutuman o dili magparehistro sa mga nagpaabang sa ilang balay. 500 pesos sa first offense, 750 sa ikaduha ug 1,000 sa third offense ingon man non-renewal sa barangay clearance. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.